Magpagpit sa mo ti asawa ko. Hey! Ang pahay niya ti kuan. Apo, bakit di ka man manaktak? Bakit? Eh. Ay na. Papahay niya ti sarsarmingam. Tatay ka pa lang nga binbinsiran. Ay na, may sa oras mo nga sarsarming. Agisam-isam ita. Apo, bakit? Di ka man manaktak ka, ti. Ampay? Pe, tatay ka pa lang nga umanisan ita anti sarming. Ang pagbaliwan na tarupa mo. Manipod ede, ingga na tata. Nagalas. Ay na, Apo, bakit? Nagalas ko naman inay. Ginusto mate, bakit? Kinayat mo, mate. Awan choice ko. Naapo, bakit di ka man manaktak ka, di? Ay, naapo, agtatrabaho tayo asawam nga kapitan. Ay, naapo, manaktak ka, mangubublag ka, kidi. Ay, naapo, bakit? Apay di mi amaw. Agpapraktisa ka. Sarsarakak, jay kapintasan nga isum ko tatangatawan, bakit? Ay. Tapay mat ko ma. Ay na, apaw, apay di ka man na-informan bakit? Ay, dimpay na aman, datay latest news, bakit? Ay na apo, dahi tati kung kunak kanyam kahit. Pada na Puro gaming chismis ti amaw, bakit? Ay na apo, puro chismis, dagiti aga-apa dito yung barangay tayo, chismis, dagiti aga-asawa nga agsisina. Ay na apo, dahil ti paglaingam gamin, bakit? Iso nga dagiti importante nga padamag, awanan, han mo nga amount. Ay na, apiti ka pa na-inform. Yan niya nga raw. Matulo yun, bakit ti eleksyon tatangatawag? Nangirwaran ti advisory ti kwa. Kumilik, iwarda na di calendar of activities kan, bakit apiti ka na-inform? September 28 nga na Oktubre, kay filing of candidacy, bakit? Iso nga, manulang nga bulan yun, bakit? Siyempre, agpariili ka, bakit? Iso nga, sarasaraki ka dati kapintasan nga isum ka. Isum nga, siyempre, makita dagiti ka barangayan tati inandaw. Stop. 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 Apay, nagpuskol una yan, tirupam lakay. Papaybate! Napuskol una yan, tirupam, aya. Tanya ko mapay tirupam nga iparang mo kadagiti tattao. Makapanpanunot ka manan nga gayangay nga kapitanan. Di ka lang mabaen.